Kinsa naman pala mong kachat? Na ha? Unsa ka? Kinsa na po na? Ha? Lantar kita ning viral. Kinsa na? Kinsa na? Dali po kayo kachat ba? Dali po kayo lang video call. YouTube ra ko oy. Kinsa Lantar na? ka viral. Kinsa na? Kinsa na? Kinsa na? Ako na doon kayo si Ibana. Kinsa na si Ibana? Bana. Kinsa na? Nakita sa kanakay sa laki niya. Yung alag Bana. Ibana. Kinsa na? Kinsa na si Ibana? Kinsa na? Ambi na, Bib. Largo ni mo dili. Ambi na. Kinsa ning Ibana? Kinsa na? Napay bano, kita kailan. Kinsa man niyo? Bana. Sa ko mga nagtotoy, kinsa ni? Ikaw ba po tutoy? Ay, dili, lahit nagnaong, lahit, dili na ako, oh. Dili na ako, kinsa ni? Masakpan, magyun ako nirong kinsa ni si Ibana ron, tanawang ni si Jerby. Ana. Kinsa ni ha? Masakpan lang ka na ko ron, kinsa ni si Ibana, oh. Nag-chat pa kagahaya, ikaw ni first move ha? Kung sa reply ning igat nga Ibana po, oh. What? Oh, ang sa ingingon, oh, musta. Okay ra ako, ikaw po, musta ka, oh. Tanawa na. Si Bana alawin ko na. Wala lagi ko kailan ni Ibana. Kinsa ni nga Ibana, wako Sikat kailan na. sa YouTuber, si Bana alawin na. Basta wako kailan na. Basta kinsa ni si Ibana. Ano ka chat-chat nun mga sikat ni? Ha? Chat Oh, na magud ko kay. padug mo, kinin cellphone na ron, oh. Grabe nyo conversation, oh. Ikaw kini first move nga, kinsa ni si Ibana. Kinsa na Si si Bana Ibana. alawin Kinsa lagi na. na nangutana. Wala ko kailan na. Kinsa ng Ibana. Wala Pamina ko sa kailan. para mangutana ra magkuha nag unsang sabuna yang gigamit gud na Nga, yan. manguta naman ka. Kay gamit Sari. ko. Ipagamit ako sa mong panit kay Nung sabi, kung naong yan. Gayos na kayo. Basta wag yung ko. Kailaan eh. Kapasuyan yung kayo mo ay. Salamat Wala yung yung Napay kailangan, pa. uy. Good morning, oh. Kinsa na Kinsa Ibana, lagi na si Ibana, Ibana. Alawi, kinsa ni si Ibana, oh. Ito lagi na sikat nga vlogger Nagsinsin lagi. pa kag picture, ha? Yati, kinsa yun siya. Kinsa yun siya. Kinsa yun siya. Wadyo ko nakasabutan Ito niya. lagi ng vlogger lagi. Uy, Kinsa nga vlogger? Wako kailaan nga vlogger, oy. Wako kailaan taon ani. Kinsa man ni, oh. I-search sa ko na sa YouTube, uy. Nagpakuan pa mo, nag-chat-chat, nagkuan pa mo, mata pagkakadaon, haron na ka makachat, ani niya, sa ako, dili nakakakuan, ka, trata na kong tarong, masakit na ako niron. Oh, grabe nyo kayo mo conversation. Oh, daghan kayo mo conversation, bunta pa sa'yo, oh. Sound ba tayo? Daghan kayo mo conversation. Init kayo yung conversation na yung bugno, matakay ko. Ngano na init ko karong kadawan yung conversation, oh, pati pang pagkadaghan na, oh, kulang na patay-ta ka ba? Pero na magkadaghan na, oh. Baka naman lang ka, uy. Dahil matakay ka, kinsa lagi ni si Ibana. Explain, wako kala ni Ibana. Ito lagi na sikat nga vlogger lagi. I-search daw diha. Kay na, basta nakabantay ko nga. Ibana alawi. Oh, tanawa na yung mga vlog ko. Kinsa lagi ni siya nga vlogger, Ibana. Sikat alawi lagi na. Basta na ako na una-unaan nga, nakakita ko ninyo, nagsabay mo babae, dahil ang pangalan Ibana, diingon kag Ibana. Pero na-play na ang video, oh. Ora di po rin ako, kagwapa, alin ako batikikog na. Naunsa naman to. Ano ba? Oh, nagapalo pag yung kasayaw, naunsa man ka. Dili, gina pwede. Mamalit ka na kung sabon. Miskin. Dili jud, gwapa kay ninja, batikikog no, mora, ipulian, di ko ni mo babe mo. Kinsa dyan siya ha, kinsa dyan siya. Bantay lang karon. Ibana alawi lagi na. Isa lagi nga Ibana, wag mo nakasabot. Uy. Dagan pa Mo sa man ko na video, viral, no? nag-heart pa kasi ang mga vlog ha. Nakisa ni nga vlogger, wadyo ko kailan ni big na, ambot. Mapospos ko ni cellphone na ron, oh. Kung ano nagsinsin ka picture sa comment section Nade niya. picture din. Ikaw gini ka mong duha, oh. Imo nga ko na. Nag-edit pa ka, nag-edit Imo nga ka mong muna. duha. Nag-edit ka mong duha, oh. Imo nga nang ba? Dili yun. Kung kinsay gwapa ninyong duha. Bago pagkita ka nakita ang gani nga nagsabay mo gani pa di ready na. Siyempre, nagsabay. Nagabot lagi ko ni mo. Sabi ka ba yun? Ano? Nagdam ko, baba ko nakita, dam ko din ang anak ko. Dito magagikan sa kwarto. Dili yun, galagot. Yung kunin mo, galagot. Galagot. Ayaw. Nagdamit ko na.